Nakita ti ano. Ano ni mo surat eh? Ato bang nagtukang tita o. Namun sura utan. Ngan hinisda nga pritong bangus. Daing. Daing to guys. Kain kayo dyan. Ayan. Tsaka gulay na gabi. Ginataan. Kamayang ko. Ate, usog nga diti. Tigwang. Yung mga pitong bubot. Hain na. Uluwada na siminto. Ma'am kate. Gastada na at banig pa. Alat lawas o uluwada na siminto. Ito. Daw. Diri pagad man. Pulilim pagad nakakataga pa. Tumada nga na yati dengan tumaispeho. Adi na taga sino. Marason man yung kamarin Ay ma. katatinit mo ispeho. Marasak. Marasak. Pero ito lang ito. Mas lang kamarin. Ngayon kakuha ng paminta. Dere. Andang. Ay na. Nama to kaging sa kamo diyan imo chinilas. Waray to na lab to. Masa man ang kauti? Ha? Mahusay. Husay daw, husay. Husay amon ate. Turog na ibid ano? Ang tapos. Alam. Sige na. Tulon na, tulon. Timok tulon. At saan ako. Sige, kulimuhan ni Kuga. At saan? Labas pa na sila. Salat yun ng isda. Dua. Dua hira. An kuruhan ni Ranono anik. Amugiyap andara bangus. Dali. Tingnan mo dalan. Yang kuhaan mo isda ini. Kadlawar kita din ni. Para sira dua kadlaw ra kita. Himalangahin patron. Tama na, tama na. Ay napagduruha. Hangin dagat. Mabalod lagi. Isa pa. Dagmay. Ay naman pag ginuro. Ha. Sige Last na. na la. Sige na, last na nga subo. Sige na. Langayan na ito. Kagabi hapit makulog. Kaya ano ma? Kaya pinaulunhan inayhan. Sa taas? Ya taklap. Takay Rimbag. pag nagsusunod ito iya. Ay, oray ka doon.